Ang gikan sa langit. Juan Kapitulo 3 versikulo 31-36. Ang Kristo gikan sa langit, busalabaw siya sa tanan. Taga dinhi kita sa kalibutan ug ang atong gipanghizgutan maulang gayud ang dinhi sa kalibutan. Apan siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagasugilan siya mahitungod sa iyang nakita ug nadungog sa langit, apan gamay lang gayud ang nagatuo sa iyang gisulti. Apan ang mga nagatuo nagapamatuod nga ang gisulti sa Dios tinuod. Kay si Kristo nga gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan nagasulti kanato kon ansa ang ginasulti sa Dios kanya, tungod kay walay kinutuban ang paghatag sa Dios kanya sa Espiritu Santo. Ginahigugma sa Amahan ang iyang anak ug gitugyan niya kanya ang tanan. Ang motuo sa anak sa Dios may kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang dili mutuman sa anak sa Dios dili gayud makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, magapabilan hinuon ang kaligutgot sa Dios kanya.